Santo Niño, maghari ka karon. Santo Niño, maghari ka karon. Ug sa tanan nga panahon, sa tanan nga higayon, Santo Niño, maghari ka karon. Santo Niño, maghari ka karon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mana sa kaninyo. Kapila na ron natong lubina. Mayoda kay suito kayo mo. So ikasiyam na ron nato nga nobinaryo katapusan ning adlaw sa atong pagmobina ni Santo Niño dinhi sa atong parokya. Kinsa man ninyo dinhi ang perfect attendance sa nobina ta sa kamot. Pwede na mo mga matay. Di na mo balibaran Santo Niño dito sa langit, no? Bitaw mga igsoon, pasalamat sa Ginoo nining atong debosyon ni Santo Niño nga naghatag og dagko kaayong mga grasya, dagko nga kausaban sa kinabuhi sa mga tao, labi na gyud ang pagkabag-o sa mga makasasala nga nahimo ng mga matuhuon tungod sa paghimo og mga grasya, paghatag og grasya sa atong gidebosyonan nga santos nga bata. Atong ipadayon sa pagampo nga masulbad ang mga problema sa atong kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod nga duna unta gitay kalinaw, kahiusa nga tinud-anay dinhi sa simbahan o sa gobyerno. Atong iampo ang mga taong matinabangon sa tanang nanginahanglan, labi na ang atong mga benefactors and donors dinhi sa parokya. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluyi kami. Kristo kaluyi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalan kanamo, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Amahan nga anaa sa mga langit, ilhon unta namo nga Dios ang imong bugtong anak bisan diha sa kaubos sa iyang kinaiya nga tawhanon, og simbahon namo ang Santo Niño nga among Ginoo nga gamhanan bisan diha sa kahuyang sa iyang pagkabata. Himua nga magsunod kami kaniya sa matinud-anon nga kasing-kasing. Tabangi kami sa pagdawat uban sa kahinangop sa usa ka bata sa iyang gingharian dinhi kanamo og sa pagdangat sa ganti nga gisaad alang sa mga mapaubsanon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa ikaduhang basahon ni Samuel. Sa tingpamulak ni adtong tuiga, ang panahon nga maoy ipanulong sa mga hari aron pakigubat, gisugo ni David si Joab ug ang mga opisyal niya ug ang tanang kasundaluhan sa Israel aron paglaglag sa mga Amonihanon o gilikusa nila ang Raba.
Apan nagpabilin si David sa Jerusalem. Usa ka hapon ni ana, tapos mubangon si David sa iyang higdaanan. Mipaso-paso siya sa atop sa iyang palasyo. Unya nakita niyang naligo ang usa ka babae nga gwapa kaayo. Og nagpakisusi si David mahitungod sa babae. May miingon kaniya, dili ba kini si Batseba man ang anak ni Eliam, asawa ni Uriah, ang Hitihanon? Gipakuha ni David ang babae, og miadto siya kang David, og nakigdulog si David kaniya. Ning higayuna si Batseba, bag-o pang giundangan sa regla. Unya mipauli siya sa ilang balay, og nanamkon siya, og iyang giignan si David, nagsabak ako. Busa giingnan ni David si Joab, paaria kanako si Uriah ang Hitihanon. Og gipadala ni Joab si Uriah ngadto kang David. Sa pag-atubang ni Uriah kang David, gipangutana siya bahin kang Joab og sa mga sundalo, og nagpakisayod siya bahin sa gubat. Unya giingnan ni David si Uriah, pauli sa inyo og paglipay-lipay. Migula si Uriah sa balay sa hari, ug unya gipasundan siya regalo gikan sa hari. Apan natulog si Uriah sa pultahan sa palasyo sa hari, uban sa tanang gwardiya sa iyang agalon, og wala mo pauli sa iyang balay. Sa pagsulti nila kang David nga si Uriah wala mo pauli sa ila, giingnan ni David si Uriah, dili ba gikan ka man nga nagbiyahe? Nganong wala ka man mo pauli sa inyo? Og si Uriah gidapit ni David, og mikaon siya, og miinom at ubangan sa hari, og gihubog siya sa hari. Pagkagabi, mihigda siya sa iyang higdaanan uban sa mga gwardiya sa hari, apan wala siya mopauli sa ila. Niadtong buntaga, gisulatan ni David si Joab, og si Uriah maoy naghatod niini. Gisulat niya kini, ibutang si Uriah didto sa nagunang mga sundalo, sa dapit diin nagpungasi ang panag-away, unya palayo kaniya, aron siya mapukan ug mamatay. Og sanglit gipalikusan man ni Joab ang syudad, gibutang niya si Uriah sa dapit, diin may isog nga mga kaaway. Og nanggula ang mga tao sa syudad, og nakig-away kang Joab. Nangapukan ang pipila sa mga sundalo ni David, lakip si Uriah. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Maluoy ka Ginoo, kay nakasala kami. Maluoy ka Ginoo, kay nakasala kami. Kaluy ako o Dios, diha sa imong kaayo, sa kadako sa imong kaluoy, papasa ang akong kalapasan. Ugasi akong maayo sa akong kasaypanan, ug linisi ako sa akong kasalanan. Maluoy ka
kay giila ko ang akong kalapasan, ug ang akong sala kanunay ania sa akong atubangan. Kanimo lamang nakasala ako, ug nakabuhat og dautan sa imong atubangan. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Aron himuon kang matarong diha sa imong hukom, ug may katarungan ka sa imong pagsilot. Sa tinuoray diha sa kasaypanan natawo ako, ug diha sa sala gipanamkon ako sa akong inahan. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, danay kun siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maanaw sa kanino. kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Mayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, ang gingharian sa Dios sama sa tawo nga nagsabod og binhi sa iyang uma. Ug samtang nagpadayon siya sa iyang buluhaton adlaw-adlaw, miturok ug mitubo ang mga binhi sa paagi nga wala niya masabti. Ang yuta mao'y nagpatubo ug nagpabunga sa mga tanom. Mao'y muuna ang linghod nga punuan. Unya musunod ang iyang uhay, ug unya ang busok nga mga lugas. Ug ini kahinog na galabon gini kay ting-ani naman. Sa unsa mang butanga ikatandi nato ang gingharian sa Dios? Nangutana si Jesus. Unsa mang sambingaya ang gamito nato pagsaysay niini? Sama kini sa liso sa mustasa nga mao'y labing gamay nga liso dinhi sa kalibutan. Kun intanom kini og makatubo na, mahimo kining labing dako sa tanang tanom. Mamunga kini dagko ug ang mga langgam manugdon ug magsalag sa landong niini. Nagwali si Jesus ngadto sa mga tawo ginamit ang ubang sambingay nga sama niini. Apan gisulti lamang niya ang masabot nila. Wala siya gisulti kanila nga wala ipaagi sa mga sambingay. Apan kung ang iyang mga tinun-an lamang ang kauban niya, iyang isaysay kanila ang tanan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Karong adlaw gisaulog sa simbahan ang kapistahan ni Santo Tomas Aquino, St. Thomas Aquinas, ang patron namo dito sa UST, sa University of Santo Tomas. Diin ko nag-eskwela sa theology o sa akong licensate sa canon law.
Ang kaning mga Dominican diin si Santo Tomas maoy ilang gihimong model, mga gitawag ni og Order of Preachers, mga reliyoso nga nag-specialize niining pagsangyaw or pagwali. Kay magtuon ni sila sa Biblia, magtuon sad ni sila sa philosophy o theology o canon law, nga ilan nang i-combine ang tanan aron ipsangyaw ang maayong balita. Og dako kay ni sila natabang sa pagpatubo sa mga tinuhuan, sa atong tinuhuang Katoliko sa daghan kay mga nasod, labi na dinhis Pilipinas. Diri sa atong ebanghelyo, si Kristo naghisgot nga kining gingharian sa Dios mura ni siya og liso nga gitanom didto sa umang. Di ta kahibaw unsaon niya giunsa niya pagtubo, basta lang gitanom. Mura sad kuno ni og lisos mustasa nga labing gamay nga liso unya gitanom nitubo nga wa sad masabti og kinsay nagpatubo, gikan ra man diha siyuta nya midako. So para nako usa sa mga nindot kay nato nga iparelate ba sa atong kinabuhi nga kining gagmayng sinugdanan importante kayo. So kung naay gasugod diha nimo nga gamay nga kaayo, importante kayo na nga imong atimanon aron mobunga og dako nga kaayo. Yag naa sa gani gasugod nimo diha nga gamay nga kadautan pagbantay kay basig muambot pud na og dako nga kadaot. Pragod aning sunog, kanang sunog ba? Magsugod ra na sa spark sa kuryente, magsugod ra na sa kandila nga nabiyaan nga natumba, magsugod ra na sa nagsigarilyo nga gilabay, magsugod ra na sa naay nagpabuto og sana kwitis nga ang mga nangahog nga murag mga bagabagang jutay napunta sa atop nga nipa og nasunog ang sahay gatusan ka mga balay. Nya unsa man na importante ang gamay nga sinugdanan. Ikaw no pangutan-an ang imong tupad. Ingna unsa mo ray gasugod nimo, kaayo o kadautan? Naay gasugod nimo rong kaayo o kadautan? Ay panalitan. Ang unang pagbasa, tanawang unang pagbasa ha? Si David ba? David. Unsa may gasugod diha niya? Siya pahayahay sa ko di sa ko moapil sa gubat. Sila lang usa mo maggubat ngadto, pahayahay sa ko. No, tutog siya. Iyang mga sundao dito nakig-away, siya natug. Unsa man na siya? Tinapulan. Tinapulan ba kay? Kamu sa de, hari bitaw ko. Kamu de away, pahuway sa ko. Sa una gud mupatay gud siya tag 10,000 ka kaaway. Pero karon pahuway siya. Pahuway sa ko. Nya batanon pa biya sa aning panahon na. Kaon pa biya kay siya ligon pa kay tanan. Adi kay ni pahuway man, pagmata. Soroy-soroy sa ko sa palasyo. Sus pagliilis ubos kita magbabay naligo hubo tanan. Unya porting gwapaha. Makita man kay og naligo to ang kanang ilang kaliguanan kana ra man ang sana kanang murag sako ba nga alihan diri nya ang atop buslot nya kay ang palasyo ra man sad mo itaas sa una ang tanang balay gahapa masyuta wa may makapataas og balay sa una ang palasyo ra man di pagliling David wa may atop ang kaliguanan di basta bisag pari tingali makakita ato ambot. Habis sa inyong bana, kita ato. Nya porting gwapaha. Kung may nga nga porting gwapaha, sa ato pa, sa mga babae nga na-experience ni David, hari man siya, porti man daghan ng babae nga
mulingaw niya, mudapit niya, nahimo pa niyang mga asawa ang uban. Ya kay porti man gwapaha di sa to pa superior gyud ang beauty. Sus pauti pagliling David. Nabuang si David ni bisag nahibaw siyang minyo niya asawa to sa usas iyang mga sundao, nakigdog gyud siya. Kay di gyud mapugngan, ni kayo na ba? Ni kayo na. Di ba? Unya wa ra ba tumuhunong didto? Namabdos man ang babae. Ana, dako na kayo. Gikas pag tinapulan, li gamay. Hangtod ni bunga na sa adultery. Pagbungag adultery, yan na, namabdos na. Pagkamabdos, ang bana gusto mang David nga dili kabantay, iyang gipapauli aron makigdog siyang asawa sa paglipay-lipay. Ulis inyo. Wa man sad mo uli si Uriah. Iyang gihubog. Wa man gyapon pauli. Kay bawo mo anong wa mo uli si Uriah? Uy, kaway ayo ninyo. Gahubog naman. Ya katong primero, man to mahubog, igor man to ni kaon. Ano man mo uli? Dito raman siya niluklok sa mga tipon sa mga gwardiya. Kani manggong mga sundao sa Israel, ang tinuod yung sundao sa Israel, sa di pa na sila musong o gubat, di na sila makiglambigit og babay, 10 ka adlaw. Gitawag na nila days of purification. Bisa nalas pagpakig-istorya og babay, di sila mabuhat ana. Kay makapahimo na nilang hugaw, impure. Kaya ang laki manggod, kung istorya kag babay, labi na imong asawa, or mudugdog ka, na mangyod kay huna-huna nga di maayo, no? Kana bang kaulag, inana. Munang ilain na sila, ang mga sundao, nya samtang makigubat na sila, di gid na sila makighilawas og babay. Bisan pag-asawa, samtang ongoing pa ang gubat, kay mga matay gid sila, mapildi sila sa gubat. Moto si Uriah, gahuna-huna siya, ang akong mga kauban tuwa didto, ang akong commitment ron gubat, ug mo uli ko sa amo niya makigdog ko sa akong asawa kay gimingaw na rabasab siya. Ang akong mga kauban basig maoy paninglan sa kapungot sa Ginoo niya mapildi sila sa gubat. Muna nga haron di sila mga matay didto, di ko maglipay-lipay diri. Ekuha mo? Naamo anang huna-huna. Nga aron dili maglisod ang akong silingan, gubuon ko ni akong koral. Bahal ang nag-ako mo'y maglisod, basta ang akong silingan malipay. Naamo na. Aron malipay ang pagsaulog nila sa pista ni Santo Niño sa San Vicente Ferrer Paris, malipay ng pari diyang sigig pamaligyag slat, mo palit kog slat. Bahala nagwa na ko'y pagkaon. Naamo anang una-una. Wano? Sa ato paangging harian sa Dios, wap mo lambo diya ninyo. No? Wa mo lambo. Wa pa mamunga. Pero naay namunga karon. Muna nga atong slot para sa atong pista, katong hagkan, 1,000 man to ka slot nga tag 500, ang atong halin niabot nag 1,075 slots. Oh, pakpak. Sobra na gamay. Iyo man ko lahuson ikotob sa bado. Sige, palit pa mo. Kani, kay gipasobras Ginoo, pasobrang Santo Niño, doon natin nga ni gastuhan ng lain. Sobra sa atong budget. Di ba? Padayon mong palit. Naamon sa tay HJ, ang katotong Heavenly Joy, daghan pa yung kayo mapalit ninyo. 300 man per slot. 5,000 atong gibaligya, napay nahibilin nga 1,842. Di dahil, ang nahalin 1,842, ang nahibilin 3,158. Ganahan mong palit ani. Sige la baligya slot, puol ba sana. Huyang pa ang imong
imong gugma. Kana bang bahala nag-ako'y masakitan basta sila malipay. Bahala nag-ako'y mamatay basta sila masalbar, maluwas. Mauna ang kinaiya ni Kristo ug maunay angay mutubo din hinato. Mao to si Uriah, wa mo adto kay nakahibaw siya unsa unyay bati nga mahitabo. Sa to pa si Uriah matured believer, faithful believer, loyal servant. Mao na siya, ni mature na ni ba? Ni bunga. Si David, adtong higayon na nahimo siyang unfaithful servant sa Ginoo. Nahimo siyang immature leader sa Ginoo. Immature nga hari. Nahimo siyang sinful leader sa iyang katawhan. Gitiwasan yung David wa siya mohonong sa pagkuan, ingon siya, di man day ka moadto sa inyo, balik na las gubat, dadaning suwat. Gadain taon ang pobreng sundao sa suwat sa hari. Proud tingali kay ito siya nga siya'y nahimong messenger sa hari, kay dako biya ng dungog kung ikaw suguon ka sa hari, personal yun. Murabag proud kay ka ba? Sus proud kay siyang nihatag sa suwat ngadto sa iyang leader nga si Huab kuan kay siya. Di suwat hari padana ko. Niluta ko nimo. Siya kaon pa ko dito, gipainom pa ko sa hari. Siya niluta gud. Sa day suwat niya Pagbasa ni Huab katong iyang commander, niingon man ang suwat, kinis Uriah nga nagdaan ning suwat, ibutang dito sa atubangan sa gubat na kanang porting gapungasi ang away unya og tuan na siya sa atubangan biyae aron mamatay. Kasabot dayon si Huab ipapatay des hari si Uriah. Og namatay si Uriah tungod sa kabuang ni David. Tanawa ang tinapulan nga buhat ni David, gamay ra gyud ito, pahuway ko. Ang sunod, gilamian ko. Ang sunod, na problema ko. Ang ikalima, mupatay ko. Kadagko na ni mga sala. Moro sana kamo. Saman, libak-libak ko. Libak-libak ginagmayan na isgot-isgot. Ingon sa tong usa, importante ning iyang gisulti da, i-post ko ni. Iyang gi-post dito. Nakabasa ang natungdan kinsay gasulti ana day siya ay way lain karing ato diring sigig simba-simbahan to ana so good na panuway ng animala na sigig simba-simba yawa ng dako nakakbasa sad ang nagsimba kinsay ga-post ani to ana giadto na ang kadtong iyang gisulti. Ikaw day ba kawasan nimo kanon ikaw akong gisulti nganong imo mutong gi-post siya nganong sang sulti-sulti mo sa kanako. Wow, away na, punan patungo sa hangtod gabinungulay, hangtod karon manimba silag dungan pero di magtagdanay. Unsa na, nindot na bati. Sige. Atong himuong nindot. Matod pa ni Saint Thomas Aquinas, tan-aw sa cross. Ang cross mao ang atong tambal, remedy, mausad ang atong model. Tanaw sa cross. Muna kita sa Katoliko magbutang kitag cross, gisaway man gid ni sa daghan kay mga sikta labi na sa born again og sa kaning ubang mga sikta ngano kuno manguros ta. Ang ilarag yung nasabtan sa atong panguros no nga para mawa ang yawa. Mawa ang kilat. Usahay ra ba sad ingon ana ra ba sa atong nasabtan no? Mawa ang yawa. Uy, kinuo ko na yawa. Hala na ay ungo. Or nikilat. Dili oy matud pang Saint Thomas Aquinas, ang cross mauna ang atong tambal. Kay diha sa cross giluwas sa Ginoo, gipapas sa Ginoo ang atong mga sala nga di matambalan bisag unsa pang baksin aning kalibutana. Tambal na. Mauna kung tambal pareha ng inyong kanang holy water, kaning
Alcohol ba? Kanang inyong ibutang din eh. Di ba? Inyo man ang usahay, inyong ibutang sa inyo din ni aning may bag. Nya kada kahikap, pss, pss. Paamin ako pader. Oh, exile. Pss, pss. Mga lawat ko pader. Pss, pss. Kay para nimo tambal na, so imo ginang ibutang. Imo ginang ibutang dire. Mao sa na mausay magbutang tag cross din eh. Nya ato ginang himuon nga sign of the cross kay tambal lagi. Magiuban ninyo kanang tambal kuno para sa air purifier inyo magina ikwintas-kwintas nya magsikidlap-kidlap. Nako unsa kani siya do na ba kani kanang bang murabag CCTV ba? Kanang tuig monitor niya to sila bag hain na ron siya di ba kanang mga mananap usay kanang mga eagles mga iro butangan man nagkanang butang din ni kwintas nga nay chip ba na monitoron ugasa na ni basig ikaw sad pero kuan day kuno na pawagtang kuno na sa hangin mo na imo ibutang sa imong dughan mo na ang cross ato ginaibutang sentro kay tambal na atong naayo sa ka-leader nato sa laing sikta ingon di siya og pawa na siyawa nya mo atubang mo sa inyong kanang inyong imahen sa birhen dahin mog panguros atubang mo nang inyong imahen santos dahin mog panguros unsa man naanayawa ang inyong kuan imahen di ay tambal. Ikaduha matud pang St. Thomas Aquinas ang cross model unsaon nato pagpuyo ang atong kinabuhi sa pagtuo ni Kristo. Model. Sa pagpalansang ni Kristo sa cross, iyang gipakita nato unsaon pagpahingpit sa atong mga virtues. Pipila ka virtues nga ni-highlight ini. Una, obedience to the Father. Kanang pagsugot unsay isugo sa Dios nagkinahanglan ka nga malansang sa cross. Ug naa diha na perfect ni Jesus ang obedience. Kana bang giingon sa Philippians chapter 2 nga nahimo siyang obedience sa iyang amahan hangtod sa kamatayon sa cross. Di ba? Ikaduha, humility. Kana bang pagpaubos. Kana bang di ka pagarbuhon. Karon hastang ato mga Katoliko, hasta kaming mga pari, pagarbuhon na kis atong nakatunas Biblia o sa mga doktrina, maglalis na, manag-away na, magpatay pa usahay. Tungod lang anang garbo sa imong nakatunan. Pero humility means hilom lang, hantod ka mamatay. Si Kristo sa cross, iyang gipakita unsa siya ka mapaubsanon, hilom lang, hangtod na matay. O, di ba? Kamu diha, hilom lang, hangtod mo mamatay. Ayaw pagsigsaba-saba. Ikatulo, diha sa cross, kanang pagbiya sa tanan, dinhis kalibutan, total detachment from the world. Muna yung Kristo, biyai ang tanan, dinhis sa cross, hastang iyang sinina, gilangkat niya. Hasta ang iyang dungog giwagtang kay gipakauwawa naman siya bitay sa cross gayango-yango na magbugal-bugal ang mga tao niya. Nawa ang iyang honor, nawa ang iyang wealth, nawa ang iyang dignity. Nya, mosunod mo ani. Mosunod mo? Panguros. Panguros, Ginoo, mosunod ko nimo. Kada nato make the sign of the cross, muratag ni gakus sa kinabuhi ni Kristo. Sama sa na nga inig-ana ni mos picture sa imong uyab. Oh my God, mingaw na ko. Di ba? Asos. Kuha din ka sa imong cellphone, imo ditong tanaw ng inyong mga pictures dito. Tawag din kaniya, miss you, mama. Unsa man, nilambo ang inyong relasyon. Nilambo kay naa may reminder how to live. Na siya. Mo na si Santo Niño, kaning gamayng bata, reminder ni nato, nga bata pa lang, kinahanglang holy na. Bata pa lang, kinahanglang mahigugmao na, ayaw pasigig pasayaw-sayaw anang inyong mga anak. Kay basig inigdako anak, mahimo ng dirty dancer.
Ayaw na palakaw-lakaw ang imong gitsub-tsuban ng imong anak, nya gadayaper lang, maglakaw-lakaw, kay ini kadako anak, mangguwang lagjutay sa dayaper, ang isulob. Nabisan gani og gikasal na nato dinhi, purting dakuas liab dinhi, hapit way gisulob dinhi, kanang ana-ana ra, nang murag ana-ana nga kanang hilo, nya ang pari nga nagkasal. Nahibaw mo, di kami maliwat ni David. Nya kay di man gyud makaya kay naa man sa naibana basig ang sekretary mo yung pahimuntan. Nya kay di man sad mahimong sekretary kay naa man sa ibana basig mapuntas la bandera. Kay natakbuyan ang utok og ngilad. Muna gamay pa lang tudluin na unsaon pag-antos, gamay pa lang tudluin na unsaon pag-ampo, gamay pa lang pahimuan nag sign of the cross. Naadiha ang remedy matud pang St. Thomas. Di ra ba ni malalis ni mga tawhana sila si St. Thomas Aquinas kay the world acclaimed them as great teachers of theology, philosophy, and many other book of knowledge in the world. Sila si St. Albert the Great, maestrom St. Thomas Aquinas, si St. Augustine, nga model ni St. Thomas Aquinas, si San Vicente Ferrer, nga iya sang model si St. Thomas Aquinas, kay maguwang niyag mga 100 years. Malalis na nato sila, nga porting mga brighta ani, civil knowledge o divine knowledge, may kay sila, di malalis. Pero gipuy-an nila, naghatag sila dako kayong kalambuan sa atong pagtuo. Muna, kita, sigihig panguros ng imong anak, kurosi ba nga ni? Agtang. Sige kuros kada adlaw. Nyaing na, Lord, maliwat unta ning Kristo akong anak. Ana lang. Ni human ikaw day manguros, maliwat sad unta ko Lord. Ana, tanawa di ba pulos mo ka maong muantos sa usag-usa. Inigsuyo pa ng imong anak sa drogas, moingon din ka, kurusan ra gyud ko ni. Nya kapag abot suyo pang gyapon, antosonon ko ni. Anhi ma-perfect ang akong love sa akong anak. O, di ka masuko. Ikamatay nimo, asam ka pa dong? Langit. Ikamatay sa imong anak, asa pa dong? Posible, impyerno. Pero at least na langit ka. Sige na, manindog na ta mga langitonon. Para sa nobina, mangluhod ta. Mga igsuon si Jesus ang matamis uyamot nga Dios o Ginoo. Tungod sa iyang paghigugma sa mga katawhan, nagpakataw o gianak sa mahal nga Birhen Maria. Ang iyang way sukod nga paghigugma sa mga tao, gibalusa nato sa dili maisip nga mga sala o kakulangan. Busa karon, uban sa mapaubsanon o mahinulsulon nga mga kasing-kasing, pangayoon nato ang iyang pasaylo sa atong mga kasaypanan o kakulangan sa tinuod nga paghigugma. Sayod kita nga siya ang tuburan sa tanang gahom, gugma o grasya nga atong gikinahanglan alang sa kaluwasan, puno sa pagtuo og pangilaba, himuo nato kining santos nga nobina alang ni Señor Santo Niño. Pagampo sa ikasiyam nga adlaw. O Jesus nga mahigugmaon uyamot, nga gipakita mo ang imong gugma sa mga katawhan pinaagi sa pagtabang kanila sa ilang mga kinahanglan. Nang luhod ug nagasimba ako kanimo uban sa mainiton nga kapunungan sa mga serafines, nga nanagdilaab sa ilang putli nga paghigugma kanimo. Nangamuyo og nagpakiluoy ako kanimo nga paduktan mo ako sa imong Diosnon nga gugma, nga dili unta mapalong aron higugmaon og simbahon ko ikaw niining kinabuhi og hiaguman ko sa walay katapusan sa kahimayaan sa langit. Amen. Ato karong pangayoon ni Señor Santo Niño ang mga grasyas nga atong gikinahanglan. Ang inyong tubag, Santo Niño, dungga kami. Santo Niño, tungga kami.
Alang sa simbahan nga magpadayon siyang magiya sa tanang katawhan diha sa pagpalambo sa pagtuo kang Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Santo Niño, dungga kami. Alang sa kalinaw sa kanasuran, nga wagtango na sa Dios ang gubat, kagubot o panagbingkil, aron makaalagad kita kaniya diha sa kalinaw, mga muyo kita sa Ginoo. Santo Niño, dungga kami. Alang ni adtong nag-antos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabato na sila sa mga pagtulunan ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Santo Niño, dungga kami. Alang sa mga nagalagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Santo Niño, dungga kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, mga muyo kita sa Ginoo. Santo Niño, dungga kami. Alang sa sulugon sa Dios, Syupilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Santo Niño, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Santo Niño, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donor sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang magrasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Santo Niño, dungga kami. Alang sa atong mga igsuon nga nangamatay, nga makaangko na sa mga ganti nga mao ang kinabuhing tunhay, mga muyo kita sa Ginoo. Santo Niño, dungga kami. Manindog, kitang tanan, O Jesus nga matamis uyamot, Senyor Santo Niño, ikaw ang tuburan sa matuod nga paghigugma, nagaampo kami kanimo alang sa panagdait ug panaghiuyon sa tanak nga katawhan sa tibuok kalibutan. Lamdagan mo Ginoo sa kahayag sa imong grasya ang mga irehes o mga sismatikos aron makaila og managsimba sila sa imong pagkadios. Hinaot paunta nga managbalik kanimo ang mga makasasala nga mahinulsulon. Papahulayon mo ang mga kalag sa purgatorio sa mga kasakit nila ug pasudlon mo na unta sila diha sa langit. Ihatag mo Ginoo ang mga grasya nga among gipangamuyo niining nobina, pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagkain ug paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapusulanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, among Amahan, uban sa masadya nga mga kasing-kasing ug sa buhi nga pagtuo, nagasaulog kami karong adlaw sa mga misteryo sa pagkabata sa imong anak, nga nahimong usa kanamo. Himua nga kining sakripisyo, diin kami makahatag kanimo sa angay nga pagsimba, magpasiguli kanamo nganha kanimo sa hingpit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagin Hesukristo among Ginoo. Kay karon imong gipuno sa kasadya ang among mga kasing-kasing tungod sa among pag-ila diha ni Kristo sa pagpadayag sa imong gugma. Bisan tuod dili makita ang himaya sa iyang pagkadiyos, apan karon nakita siya nga nagpakatao sama gayod kanamo. Si Kristo mao ang imong anak sa wala pa ang tanang panahon, apan karon nahimugso siya sulod sa panahon. Sa pag-anhi niya aron pagpabangon ngadto kaniya sa tanan nga napukan, ingon man sa pag-uli niya sa kahiusa ngadto sa tanang kabuhatan, iyang gipabalik ang mga tao nga gihinginlan nganha sa imong langitnong gingharian, ug busa duyog sa panon sa mga anghel, kanimo nagadayeg kami nga puno sa kalipay diha sa among pagsangyaw sa pag-ingon. Santo, Santo, Santo sa Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans, kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaigod ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong ginharian. Patuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalando namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawan, ug masaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Inuluwa-luwasa kami sa damutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay uman ang gingharian, ang gahugang himaya, hangtod sa kahangturan.
Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maanahaw sa kanimo. Karon ato ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay, panagdait. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. O Senyor Santo Niño, kalipay ka sa nagsubok. Pahandi ka ning dughan ko, gugmaang idalit mo. Kay ikaw man ang dalan, ang kapaturan, ug ang kaluwasan sa akong kalag. O Senyor Santo Niño, ikaw akong imahal. Salig ko kanimo ang tanan kong suliran. O Senyor Santo Niño, sa kanunay kapasidunggan ang imong pagbubuo, maghari ning dughan. Magampo kita. O Dios among amahan, niining santos nga Eucharistia, imong gitagbaw ang among kagutom. Uban sa Santo Niño nga gianak ni Maria nga Birhen, mangita unta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton, magtubo sa panuigon, kaalam ug grasya, ug masayod nga nakapahimuot kami kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata alang sa panalipod batok sa COVID-19. Maluluyon ug mapuangurong amahan, panalikdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma. Ug sa maalimon mong kamot, huwag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, baguha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasud. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod.
Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, mayong panglawas, kaligon sa kaakuhan o panalipod batok ni ining pandemya. Nagaampo kami alang ni adto mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas o panalipdi usab sila nga nag-alima kanila. Ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya nining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo tang kahingawa o kaluoy sa usag-usa maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis o magtultol kanamo ngadto sa kausaban o kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawa nga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon o bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manglingkod, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang pagtubo sa atong pagtuo, maturation of faith. Mahitabo lang ni kung ato gyung bantayan ang mga gagmayng sinugdanan sa atong mga pangandoy o mga gihigugma. Atong pasalamatan ang tanan nga ni-serve nato karon nga mga hingkod nagpagtuo, labi na gyud sa atong mga offerers, pinanguluhan sa atong bread and wine sponsors, sila si Mr. Rene and Mrs. Delma Pipito and family, ug sa atong pilgrims karon ang Group 9 sa Cofradia de San Vicente Ferrer. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Karong hapon ang ato sang pilgrim sa atong misa sa alas 6, ang Zone 9 sa mga chapels nagilangkuban sa Sambag proper o sa Kugon. Nya ugma do natay ato namang pista ugma do natay biblical rosary sa buntag alas 5. May isang makaapil sa mo ana kay di man mahimong anak ug way inahan, so ato sang daygon ang inahan. Una nato pasidunggan ang anak. Nya ikalas 6 mao dayon ang atong unang fiesta mass. Nya ini ka udto alas 12:15 ikaduha nga fiesta mass ug ang atong dako-dako nga fiesta mass mao ang alas 5:30 sa hapon. Ugma nya pasiunhan pud na siya sa atong motorcade sa alas 3 sa hapon. Nya basig na ay mo present sa mga sinulog dancing dihas gawas inig abot nas motorcade. Simple ang atong celebration pero makahuluganon. Ginagmay ra ni pero dako kay nig sangputanan. Muna salamat sa atong mga kuansad, donors, benefactors nga namalit sa atong slots. Usbo na ako pagpahibalo ang atong Heavenly Joy, 5,000 ka slots ni atong gibaligya, nahalina na tag 1,842 slots, 3,158 na lang ang available. Atong pakpakan ang namalit ni ini. Pasalamat sa namalit sa atong hagkan or halad ang gugma kang ninyo nga niabot na lapas ta sa atong target, no? 1,075 slots na ang nahalin. Salamat, pakpak yapon. Og ang atong ikatulo nga slots, bisag gamay ra ni pero nindot ni nga sinugdana, no? MMHD 10,000 slots, tag 1,000 para ni Capilinia di Fatima, inauguration or kaning blessing, nanatay halin nga 89 slots, 9,911 pa ang kuwang. Sige, pakpakan ya po nato ang namalit.
ug ang mupalit pa. Manindog ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaasab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dada ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Karon sa makatulo ato sang isinggit, Viva Pit Señor. Tanan, Viva Pit Señor. Viva Pit Señor. Viva Pit Señor. Masipang pakpak ang santo ninyo. Hari sa kalipay, hari nga gamay, hatagan ta kami na diha sa dughan mo. Hari nga gamanan, hari sa tanan, walay tukong ang pagmahal nga gihatag mo. Santo Niño, Senyor Santo Niño, udaghang salamat sa kayo mo. Daigong sa kanunay, simbahon kagayon. Santo Niño,